Manutaw mo. Duse. Paisaw! Naina na sa apapan nakalungtot mo ah. Dito sa angaw adeng. Nga to'y lalaki nga straight. Bakla ka now. Straight ka nga lalaki. Lalaki. Gito mo tapay prukin ako itong bakla. Damdamago ko bakla ko na naman. Sapay nagwapo ka kumani. Sulutan na damdama malpasak ang sulto ah. Ay, ingay! Among di kasi tibagita nga dawa. Pagkam kamalanda ka talaga nga bakla, magkaw. Kasi tinakutong nga. Hindi ka sa magkakutong ay kapanay na kalkalagan. Kalkalagan nga. Kalkalagan tiwiting numero 1 ka. Mano tao umaong dyan paypaysa. Sorry ka. Suleng, confirm. Ay, animal ka! Nakadungay cutics mo, pink pie. Lenny! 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 Kulay pink mo data kukunan eh. Okay lang ata awan ti discrimination. Bakla ka man. Babae, lalaki, tomboy. Mabalin na ta. Duming-duming mabalin naman. Kung talaga lalaki, awan susuna. Hanggang peoples. Ikang ka kaya mau. Nag-inject ka. Awan girlfriend mo ka raw. Boyfriend nga eh. Awan mano nga talaga titawan mo? 15. Ayan. Awan pay na sayot datoy. No dumanon ka di sok sayot. No kakastoy lang nga babaro suleng agulay ka ta ikaktirate na datoy. 200. Wow! 200 pesos. Among kami, ti minimum ko 150. Tatatoy 200. 150 dipindi jay itsura. 200 dipindi jay kulay. 250 dipindi jay size. Tapos 300 dipindi gi angot. 350 dipindi gi performance. Wow, nangina. Jay. Kasama kaya di nga lakay na di naka-grind. Dadi naka-grind. Wow. Hangko abuton ti 50. Naglakabot ka. Hangko abuton ti 50. Apay nga tama abuton ti 50. Itag ko di inmax ko. Wow! Ada inmax mo. Aplayak no bigat. Awang mag-game inmax mo. Ayan. Sige nga datoy. Tako na kasano datoy ngayon. Ingay, tilan ko na maguyguid mo. Andiyan ka muna niya taramidan tayaw. Kastoy. Agkansyong kami nanti suling ti may nga Ilocano. Tapos dapat ada ni Pungchaw dito. Tayo sunay pagkalta. Ay, may katay Pungchaw. Pang, makatoy. May katoy. Makan kong. Ada dyan. Makan. May katoy. Si kalatan. Awan na tukoy. May katoy Pong. Agkansyong kami ti may nga Ilocano song. Tapos amin nga igaman ni Pong tabag parti bagbagim isumuti galam kinya. Noy niya tinaramid ni Pong tabagbagim isumut taramidin kinya ka. Manipot ulong agpapababang. Sumango kay Jay. Kasi no amin nga naramid ni Pong tabagbagim iso aramidin kinya. Manipot ulong agpapababang. Sige ay. Alay, sige. Itigay lang ha. Day, guwapo mo't ni Pong Chow ka. Nadalapos ko. Nadalapos mo, dakal basay. Na? Dakal basay. Nabakad mo. At intog mouth. Inamin mo kininanay mo balatan. Nakasari amaw. Baklak! Lalaki straight! Lalaki so nagpaisaw. Straight ba nga lalaki so na po? O straight. Straight ka no. Ang mga bakla. Nakakutiks ka mo kami tipin. Sige, lalaki ka nagpaisaw. Patunayam kinya damdama Patunayam kinihingin damdama. Nadabirukan nyo kano dyan hingin. Napukaw gamin amon dita ni Balase. Napukaw di kwaros kastirilok tatay tabirukan damdama. Tangdanang kadwagaso. Ang kapay pulos nga nagka-girlfriend. Nagka-girlfriend. Nagka-girlfriend ka. Nagka-girlfriend. Ang muna nga girlfriend mo? Di naman na nag-breakdown. Atata! Ninya tinigaman kinya, inigamak kinya, igamam kini ingin. Ay. Kaya ma'am. At agtoy kan, sus tiniro mo na tinatasilpon mo tabaka may batam. Gabil mo ta. Pagpada kami. Pagpada kayo cellphone. Sige. Dito ka lang ingay. Nagwapo ating nga ubeng. Ang isiskwila ka ba? Di ba na pag-isiskwila San Luis. Kastoy nga kulkulay ti kayak kusuling ti lalaki. Mat atrakat ti kastoy nga kulay. Nga kulay kami nata. Kulor latag. Oy, tolda ka and handsome ay kanya. Tumayag pa'y datoy. Nakugit ka. Nakugiton. Tumayag ka pa'y. Basta gawam lang ti gutad nga gutad. Nirabi nga gutad. Alay, nata, nakantaan na ka ti may sa nga Ilocano song.
Nanyanin gamak kinyam, igamam kiningin lalaingaw. Tano dati pambato iti San Antonio iti YouTube channel nanto siling. Aghay ka dyan eh. Dyan. Sabali mo di panagay na. Madin sa. Maday. Ayang na to'y atan Hello, kung naman dadikan ti YouTuber so tagi uray yun lang apot sa barangay San Antonio. Mabuya yung isunan, may isa isunang representative yun dito barangay yun ti YouTube channel ng Tisuleng. Nasay-say pa ti garampang mo dati ti kukunang yung siyaka. Kinaman dahil ko kumingay, dugyot ako umne, nagpintas ko una. Napana nagsikatay biga. Sige. Maestro, pasok. Ay, ang lamlam ni isa. Nabiyang pa yung tatataw eh. Napanang ng pasya, hindi bakla. Napanang ng pasya, hindi bakla. Glabis na imam. Napanang ng pasya, kuna na. Yanakan na nga ay wininyanagan mo. Ipok. Lugit mo. Ay, Ilocano ti ipok. Lugit. Nagwapo ka, nag-anak mo tanagan mo. Lugit. Nagan mo ko na ka-ipot. Ti Ilocano na ti ipot ko lugit. Ipo, ay ipo. Awan nan, tulong ka ba? Pasensya, napintasan ka madugul-tulong ko. Ayang ko. Alay. Napanak na pasyar ko na ay ipo, dumanan ka dito'y ipo, takang tugaw ka. Tugaw ka ipo. Tugaw. Nagatid tugaw. Pepeso nakapik-pik short ka pa inatulak pa. Nagaragarampi nga mo si Tadata Suling. Gore malamot tugaw ko Naapal mo takarkarmam Suling. Alam nga, sige latanak na po, Jaws. Tugawa mo. Nakatidog ti gurong na ni nag-imar nga pagpalapal ti manggan. Lima nga dangan si ka. Ay, may kainom. May kapito. Pa nga dangan. Makilkilig mo tagi ito garampi nga babakal. Isuda mo ti makilkilig. Apa yung sumot nila? Istila yung mobile. Nakapuyang-yang kami ang kasay suna nagdikwatro. Madi mapaspasamak ti lubungan antay. Ako rin katag kayong kumamot at baka tumanaw ni Kapitan. Sige kasi kala iwar mo titunay mo kasi kapaya kumam. Kapaya kumam. Inigamang ulo ay mababahina. Inigamang ulo ay mababahina. Kapaya nga. Kapay di kakit kita na panakin sa gunnaw. Sa gunnaw? Kapay nga tayo sa gunnaw, Mau. Madi ka na? Lastog ka, Mau. Sa gunot, nabigsa na lang siguro yung kasi nakalang na nakita ka dyan. Nalaking kasi na eh. Nakarasagid ka ingay, nakarasagid ka. Hambal. Namidong ka nga ulbot yung ubingan. Laulawang ko nang iguyog kinya mo, nagkarit ka mo. Maday, amon na kita uping dida mo taglastaw. Sige ulit ang tayo. Hinigamak ulong kuna na, ay adayo ka pa, ay hayat ka. Hinigamak ulong, ay maguray ka! Kaya, apanak ba nung pinapispisa na? at nabara na kayo siguro ato. Ada problema pare. Magamlaan nga pare. Inyati babati ulong, ipo. Inyati babati ulo. Di ba, Mau? Naina, di mamaw. Mano ka, Mau? 15 anyos ka, nagsasanga taw rumumom, di ka pa mo party bagbagay. Inyati babati ulong. Dato ini muging. Muging. Abali panuno na dato eh. Agay siguro niya. Sa bali nga ulo. Rayong, danunan ta data. Madanong ko data, sikbabal. Kasano ka pa nagsibab? Babababab! Dito ita, muging.
Muging. Inigamak muging ay mababainap. Inigamak muging ay mababainap. Apan na kinurusan ta muging kaw. Ay, ang pagtaka kita mapunta ba ito magkasala ka lang ang bunyag. Nakapuraw ka kastabi kasala ka lang bunyag. Kinurusan na ka mo lang ah. Hinahapon ang kalangan na gwapo, tatay ka pa lang inipos na insanaw. Ay, sorry. Sige. Piling. Para-paraan pa ito eh. May kamang sa dito ya. May kamang, wino may kamang. Ipaw. Isaldak ni inang ko, mabiyag ka lang. Sige. Inyati babati muging. Muging, hindi babati muging mo. Ano? Kurimat ma. Kurimat mat. Adi masulog ka. Dito yung Dati ni agong. Agong. Agoray ka tapunasa. Dama gayam kas. Ay, sumala nagbato ka kasta pagpunas mulingot mo. Double purpose. Wow. Titwa. Wow. Nakitam. Maya, di bakit? Tatay na kami nakit kita. Isungay ta nga nagpwisto, kano makita. Uray lang nagtilmon. Sige, agong. Inigamak agong. Aguray ka man, aguray. Apa ya? Nagangsag! Ay, mismo ka tatay ipaw. Napang ka nagpauy-uy nga. Apa nga nagansag ka tatay imam? Amma di ka na. Uy, nagangsag. Nagangsag suling. Nagansag. Punasan. Ang tita punasan to, krado. Mukrado. Oh, mabalinaw. Pantik di gayal. Halay. May saka mo. Inigamak agong. Agong makatugtog ko. Inigamak agong. Ay agong makatugtog ko. Inigamak agong kulala. Ay adayu ka pa yan. Aguray! Apa naman yung steady nga kasjaya? Apa tayo ni Steven? Ay, apa yung pakam ka daw? Ay, tatay, kung nagtatay nga ang kanalastok, tatay naglasukan. Awan yung pagpagak ngayon ni Impagang Steven. kanumal! Awan yung ibagbayag mo, kung yung bagang ay Steven na. Kadang rin bakit kanya may Steven, kung ibaybayag mo. Sa bali talaga, chismis. Hindi niya tibabati agaw. Ngiwa. Ang mabalintaan ko kaya't nga kawalan tangiwa mo. Natanito timid. Inigamak ay mababaina. Inigamak ay mababaina. Inigamak kurana. Aba naman yung kasta. Damdama, di ka mo makauuray, dapay nagsiltaw. Wala naman yung kasjayan eh. Nagbabadya, pagkari na. Ay adayo ka pa ate. Inigamak ay mababaina. Nya, tibabati timid mo ipaw. Tengad. Inigamak ay mababaina. Inigamak ay mababaina. Aguray! Apa yan? Apa nalinangas! Apa yan na pinagkal mo lang? Oh, yung bagam! Imbaga, kunak niya na. Ikasi mo lang nang kung imbaga ang bakalan na kain. Kasi ko lang nila. Apa yung pinigsaan na? Napigsa? Napipinam! Tagaya mo, Mal! Turana tayo! Alay, sige. Ulit raw. In fairness ko lang dito yung uray ubing nga kakasana kung kwapo dagto niya. Nagagwapo da. Handa nga dumurate. Wen. Inigamak tengah punana. Ay adayo ka pa ay ayatan. Inigamak tengah. Lako! Kaya, Kutuwa nga
man na nang lunggas ka lang ikasdayan si kamot. Ayun na, maut. Masaktan maut. Ate maut, saktan mo talaga, gesta maut. Kasta nga talaga, masaktan ka pa nga umunasa ka agimas. Inya, tiba pa tatangad. Chess. Dahil nga sa na tatangad. Chess. Oy, nadaanon mo dati pagbibiyag ti ubeng. Tumador ka. Nagpili ka ipaw niya kaya mo. Petroleum jelly wino tire black. Kami mo din al. Taka lang, katumartaray, bitukot talipuspos mo. Tita, niya tinaramid ko ta barukong mo ipo. Iso aramidam di barukong niingay. Ano ibagam niya ang mga lugi. Takargan. Baka ibagam mo ang apong amin. Inigama barukong ay mababay. Inigama barukong ay nangina. Inigama barukong ulala. Ayaw ka ba? Inigama barukong ay mababay. Nakamabay naman tatanarami daw. Ang tigurgur ba pa? Manaktak ka ba? Kuko na bita ka ba ba imal? Igum pa lang dinarami tayo. Makapakuryente mo di ima na. Okay mal. O sige, inyo tiba ba? Ay, dati nalipatan ta. Nya. Inong wakbaro ko ay mababay. Ora. Sine. Ito ila pagbawyak ah. Inong wakbaro ko ay mababay. Amo ka na ungaw. Ah. Ha? Ulitom suleng. Inong wakbaro ko ay mababay. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang ganatin lang. Kaslak na nga bakti saklit kan gutiyaw. Kan namin lang nga blackout bingo. Mawan na nga ito yun. Kapan na kita. Nay, nakapagurilag tilmaw. Linito ma. Hindi ti babae ti barukaw. Rusok dito. Rusok. Rusok. Aki si eskwela ka kunam. Anya ti English ti rusok. English ti rusok. Di ba ti Ilocano na rusok. Ti Tagalog na sikmura. Pero ti English, inya English na. Mamaw. Tinam. Diyan hang nga dyan. Anya ti English ti rusok ingay. Ti English ti rusok in the sun. Indasan. Abay ka indasan. Ne, in the father, in the sun. Iso nga, inya ti English, iti rusok. Very good. Apay ta in the sun. The father, in the sun. Makasuro-suro na ito yung ubing dito. Isura yan to di budol yaw. Dati no part of the body, kung nada ko may tutudyo rusok, in the sun. Ay niya ti English ti rusok iba. In the sun. Very good. Datay muging, na datay English na. The father. Datay. Amen. Amen. Yung diyan ang tito ulaw, daytaw. In the father. In the son. Amen. Glain. Very good. Dito ta indasan. In the sun. Inigamak indasan ay mababaila. Inigamak indasan ay mababaila. Aguray ka suling! Kapanak pinarusukan! Rusok garot itong tungan. Di ba rusukan na Kung ka? ang tabyugin na matarusok ka! Malaunay. Medyo ko lang di ba sila nga panagtabyaw. Sa bali dungog na dato pinagsaan. Hindi ka makindasan muna na ay adayo ka payayate. Hindi ka makindasan ay mababagina. Nya ti babati indasan. Diyan. Alata ni pusog. Kita man ta pusog mo. Nagoy kay na mga marunggay tay tukol ko aguggo no biga. Apaya! Kadagdaga! Punta na.
minatayan, dumawa taman tihirik, tay tugkol ko. Abaya. Mapalabas talo Domingo, bunubunda to yan. Ati tayo tayo ti pusag. Inigamak pusag. Dyan atid dog, ito. Datoy, di pagtudok mo. Na may ano at atid dog, tano may pulpul amin, mapnot. Ipulpul mo. Inigamak pusag. Kapay niya datangay niya, damot, dududuk na. Datoy buok-buok nga datoy, ti pagbagada nga, karog. Karog. Kapay ta karog. Karugtong ng bulbul. Inigamak pusag. Una na. Ayayo ka pa. Inigamak pusag. Ay mababagina. Nya, ti babae, ti pusag mau. Sikat. Sikat. Uy, barbara aja ya. Pusag sikat. Natarap ka ni pusom. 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 Datoy di pusom ko ni datoy. Ay, natatipusong mo ipo. Baka sa Datoy malamig ni ka ma. at ikanta ti sinyal na tabakabali mapo ni Suling. Wow. Ikon data. Basta. Ikon ti sinyal. Basta. Kasta. Wala, basta na. Takin mo nga kasta. Ataon. Ay. Agawan na mau. Tatalangan na kayo Datoy mo. ni datoy. Pusom. Ay sus, may sadangan lang. Pusom. Ay sus. Madanon ko datoy patultulak. Anak, sarwa! Oh, sige. Kalidam na napudaw. Inigamak pusong ay agalo-alo. Inigamak pusong ay agalo-alo. Inigamak pusong una na ngan inayayatag. Inigamak pusong ay mababahina. Niya ko rin kasimpang tadata ko na ni nawarwar. Para-paraan ka ba? Saan siya ko? Ekspertado ta ni Kuan ni mga matalaga. Nagamang. Basta te agsintas, kasta. Ay payo mo. Tapos iti ko Hindi ko mo kasta. Samo guyod. Ah! Hoy! Nagpiling ka nga talaga! Agit-turong ka ba eh? Minuti ka nang iguyod kinyak Suleng. Ah! Para-paraan ka ba? Sino nakita ron? Hindi ron mo Mariaw? Dagay ng Uring jak pinto. silsil doon. Nakaputa mo. Amo may bagatay, nalam sildo ko. Nanti niyo, sakmak ko ba? Baka matantay na apal mo sa karkarma. Dito ita. Tingnan. Tingnan. Ay na, kung nga pag-intirisan data, dakastak, baka dakkel pa eh. Sige, pininsing kayo tata. Hanga na mabaling nga gigumit tuyaw. Dita, duwa kayo. Agin no na kayo ah. Awan akub na kinya ni sikat da. Saur ka mo. Ha? Nabagas mo ta. Ay na, makapagkala mo lang na apo ti Tugi, ti San Antonio. Atugay-tugay! Wen Tugi. Kasi kadakal. Haan. Nangay. Kasjay karugit. Kadagdaga. Dita. Woo! Ay na po. Amo sagsagidan. Excited ka mo ingay. Sige. Data di, kung kinya kanin da kaya kayo naka-pink. Kaya kurid. Inigama. Aguray ka, excited ka ba? Makapatigur-gur ka mo. Uray lang kala tukot na gito'y tumang to. Inigama. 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 Aguray ka suling madandalaga na. Makan, Angel Luxen. Inyadakal basay. Basit. Basay animal ka. Siyamot ako. It's atay. Ayan. Alright, thank you so much, Ipo. Ayan. Ang alam, gano'n tata naglamis. Kaya Nalamis iba na. kay laeng. Apay na oras na pick-upon kami natin yung manabang. Ayan. Aghay ka man pa dyan to YouTube, Ipo. Ayan. Ayan, palakpakan tayo man ni Ipo. Ayan.
Thank you so much, Ipo. Ata sa kati may sanga ng paragsak kinyamit at tangarabi eh. Ganang paragsak, iti kabaryuam kun, dagiti pamilya nga nasit nga, Wow. tamay saka nga lang kisay, wino lang bawas, iti ladingi, iti pamilya nga nasit nga. Tatay sinundo da kay jay Ipo, tatay itulod da kaludaan. Pamadayaw kini Ipo apo, kunting katahimikan lang po. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, hindi kailangan likod. Daka sa apo ti Madanggel, iso nga Takas iwasan niya. na may sakit. Dito ingay. Dito yung tangarugyanan. Dapat umulwanan ko maigi pagbitakan ti init. Ijay nga diretso garot na di pa parang na. Ipo, tibilbilin nila ang Wow. hangka agsub-sublin, tama nagbukbuteng kami. Nanyaman ti kaya mo nga iba kanyame at patagtaginap ka lang. Amin nga kasapulam, impabalon min, sinulit, dagong, kaskadalana, pulbo. Datay kay kaya mo nga pabanglo, impabalon min, hamo nga ipadpadlaw, lukwa. Dapay lip tint mo. Managbukbuteng kami Ipo Wow. Sige, tulot na kan. Kunting katahimikan lang po. Ay, nalipo na. Ay, natin ko! Ay, natin ko! Abay talag sa makabutan natin ko Ipo nga. Ay, atin ko di ko inananladan na bagbagi. Maingay, nabuli ka! Ayan. Nagadusong mabat kinyana. Dagiti kabagya mo. Ipo na ka. Thank you so much. Thank you so much for being sports. Wait lang, yung cellphone na. Ay, yung cellphone mo. Guri ka baka kalalya. Kalipatan mo. Nya ka globe mo ni smart. Wah! Kapayaman! Pakisurat mo lang ti papel na yung number mo na atay pa iyawa mo di damdama 50 pesos lang bala. Wow! Lugan nakakaradamdaman ni Ingay. Ayan. Ayan. Alright. Ayan. Once again, hakay pa po agaw awit. Agsubli-subli kami ni Yan apo. Ingay. Kay pagaw awit ta timabuya yo apo. Kasla halo-halo umun-unag umimimas. Rumablabi pumimpintas. Ayan. Palakpakan tayo ng tisulay. Pati kayo nagbabato. Pati ubot-ubat mo nyo magtan. Palakpakan tayo maningit. Ayan. Salamat tayong paglarabi. Kada kaya amin apo ngawan tilabas na. Thank you so much.